sweldo gamay, safety to gamay kay may nalang natin itong shot. Sana Sabi na pa itong partner na to. Kaya ebidensya kung hindi na ito nilabay. Hindi, may bawaan. May bawaan ta. Uy, Bi. Masa di ka, Bi? Ha? Maka? Ito ka na paman ka na ano man dito nga nakita dito mo sa duha ka mata ni mo sa akong gihimo. Eh, akong sildo, Bi. Di alam, Bi. Akong sildo na, Bi. Nabaguan mo ko sa imong sweldo karon Benjie. Usa pa. Murag kulang man. Wala nakasub-sobre. Nya asa pislip. Nya mo ra ni imong sweldo na dawat sa isa ka kinsina? Oo, Bi. Tungod ka? Maura? Pagtarong ba? Hait naman siguro ni oh. Na pa, Bi. Kayan mo sila itagtad ato Ay, kung tagtarunon. Ano, Bi? Ha? Tarong ba? Hait na ni? Paminaw ni mo hait na ni? Ha? Ay, di alam, Bi. Di alam. Naipit na, Bi. Naipit. Naipit. Wala na, Bi. Sure ka, mawa na? Haitan naman siguro ani eh. Yo, nabi, na-quincy wait. Nabi. Nabi, oh. Wala na jud, Bi. Wala na jud lain, Bi. Wala na jud na, Bi. Ano ba? Yung ka ganina mo, arating mo sweldo. Di, naipit man, Bi. Ang gawas man lagi. Ano yun, naipit. Ha? Naipit. Naipit. O ba, hait na ni no? No? Hait na ni? Kadulot na ka ni? Ha? Dulot na ni? Ulot na ako na, Bi. Saan na, Bi? Magluto ka, Bi? Oh, magluto ko. Kay, kabalabiyat mga sweldo ni mo karon. Luto kong takaglami. Sige, Bi. Pero makaong taglami pa. Pag di mo ka magbahay sa imong sweldo ni mo taga kisina nga. Kuan. Kasi makaingon ka nga. Ita ka pa kanog lami taga sweldo. Karon mo. Kaong taglami. Ha, Bi. manok. Ako sa ni plaster, Bi, ha? Hait na no.